Mana? Day, manguha kog utan day kay dalo na ko siya og iligan kay daghan kaing tanom si Fatherland day dayon. Dito mo ko sa iligan day is dili kay mi kakaon og mga utan dito kay dili ko hilig mo palit bitaw dito sa merkado og mga inani day kay dili na fresh ba. Gusto ko mo kog utan day nga nyag kuha. Luto na kalargo para sa inani ba o mo nay ganahan ako diri sa bukid nga makakuha kog inani nga mga utan nga presko. Swerte kayo ang nagpuyo diri sa bukid day kay makakaon sila anytime og mga presko nga pagkaon. So napo siya inani sa luyot, so manguha po tag sa luyot. Saan na ni pa balion? Ay udlot ra di ay. Man. Na. Ay kani di ay dahon ra di ay. Kani kan tumoy. Ay antumoy ra di kwaon ani day sa luyot. So lami kani siya day magutan ko. Magutan ko ani yag man lami man ni di ba pa mao man yung katong mo dangog. Oh laut na ko na kay ni. So manguha pud ta day ato ang daghanon mintras nata diri sa bukid. Kay mobalik ra pud mi dayon. So sa magpariban din ako diri no, di sa ko kariban no kay ni ba mobalik ra man ko dayon. Sunod manghatag tanglad. So ato na siyang lubos-luboson day manguha po kog tanglad kay atong kuan man gud ni siya day ang kamunggay sa gulan ra nimo siya og tanglad, sa gulan ra nimo siya sibuyas dahonan, bombay, okay na. Lami na kay mo ang sudan. Dayon subakan dayon nato siya og bulad nga kanang gagmay. Walay balanghoy diri pa? Unsa pa ilain dire? So kani day ako ni lutuon pag abot dayon day. Mora ni akong kaunon. Ako rang siyang sabawan ba. So sabawan ra na ako ni day nang wa lang ko daan og kuan. Kamunggay. So nami dire awa. So ina na manguha ta daan. Wala na may lain okra ka namatay lang okra. So na dire sa Fatherland day uday. Daghan kay sila kahoy. Amot magdibo siguro si Fatherland. Daghan kay kahoy magdibo si Fatherland. Sila na misa na po diri. Diri naman sila usaygon mga on kung ganahan sila kay presko kay hangin ba lami kay sa tanang hangin. Mo na magkuan mi day ang kamutian to ready na. So inanira ko ang kamunggay. Ako pa ni siya dugangan day pero taud-taud na kay perti inita. Ug mora day tuno babay oy.